Gisaway ni Jesus ang mga tao nga nangita niya. Talagsaon sad, no? Nga mga tao nga magsigig pangita nimo, dinhi bitaw niya mo anhi dinhi kay sus, pader, gikan ka Miss Davao, gikan pa Miss GenSan, gikan pa Miss Bohol, gikan pa Miss Negros, gikan pa Miss Leyte o gikan pa Miss Canada, Australia, Amerika. Nianhi kami, pader, kay mag pa-picture mi nimo. Di man ko musaway. Pero si Jesus gipangita sa mga tao. Pag abot sa mga tao, iyang giingnan nga, "Wa man mo'y ayo." Ngano man? Nganong gisaway ni Jesus? Kay nangita sila ni Jesus tungod ra gyud sa milagro. Di ganahan si Jesus anang magsigitag pangitag milagro. Tinuod, gamhanan man gyud siya. Makamilagro man gyud siya. Pero di siya gusto nga ang atong pangitaon mao ang milagro. Unsa man ang milagro? Ang milagro sa ato ng konteksto mao ang paghatag sa atong gikinahanglan bisag imposible unta siya. Sa atong gikinahanglan bisag imposible, sama anang bakol unya nakalakaw, imposible na kay na nya sultihan lang, tindog, lakaw dayon. Ah, imposible na ay. 5 ka buok pan nakapakaon og 5,000 ka tawo, unya nabusog, unya nakasubra pag 12 ka bukag. Ah, imposible na. Pero kanunay nga in favor nato. Stage 4 cancer, unya anaan lang, ayo dayon. Ah, milagro na. Labaw na gyud patay, gilubong nag 4 ka adlaw, giingnan lang, "Lazaro, gawas diha," ani gawas dayon, purting milagro na. Pero in favor nato. O, mo na'y milagro. Kana ding moingon ni dinhi, moduol na ko ako, pader, bisan tuod og ni surrender na ang doktor, di man gyud mi motuo, pader, nga imposible ni Ginoo kay nothing is impossible with God man gyud. Nako, tinuod gyud na. Pwede sa nagkarong gabi eh, patay na na. Oy, oy, sa pader, simba ko, pader, simba ko. Oh, nothing is impossible magha with God. Nya nganong maingon makang ayaw? Ah, kayong ngita kag milagro in favor sa imong panginahanglan. Buta, di ka kita, sukad pas pagkatao. Ah, gihikap ra, pastilan, kita dayon, ah, kanindot ana. Mangita ta anang klasiha. Eh, gay, gay, kano, lingya imong tupad, ingna, ngita ka na? Nangita ka? Oh. 40 na edad, wa gyud ka uyab, nya gustong maminyo. Niluhod-luhod lang din ni Santiago Apostol, din his Compostela. Paggawas, kita dahil iyang ex. Ah. Nabag-o pa lang yung nabiyudo. Ah. Ana di siya, "Lord, sus, imo gining pagbuot." Oh, balag si kanhan, basta naalan. Wala, mo na. Ay, ano, oy, palitag sakyanan, oy, bahalag si kanhan. Dali ara ba maguba anang si kanhan, no? Kabantay mo? Kanang si kanhan ba, dali kay maguba. Igpaayo nimo sa usa ka guba, ikasunod adlaw guba na sang pikas, igayo nimo lain na sa guba kay si kanhan man nindot kitong brand new. Ambot nakasabot ba mo sa akong gisulti? Kasabot? Kasabot? Ay na, kasabot mo. Mao na ang gusto dahil ni Kristo nga makasabot ta nganong nagmilagro siya. Kana mo'y atong sabton. Unsa may hinungdan nganong magmilagro ang Ginoo? Aron? Sige, tubag. Aron dili na ta magsigig pangandoy aning mga butang nga madunot. Kini mga butang nga nias kalibutan. Di na ta mangandoy ana, ang atong pangandoyon kadtong gahom nga way katapusan nga tuas langit. Kadtong mga butang nga tuas langit. Moila unta ta nga kining nagmilagro nga nothing is impossible with him. Ang iya sang mga pulong maoy angay sundon, dili pahimuslan ang iyang gahom. Mao na siya. Kay nakakita man ka nga nagmilagro siya, gamhanan man siya, sunda siya, gamhanan ko na. Hiling niya imong tupad. Ing namosunod gyud kang Hesus. Ing na mosunod gyud ka. Oh, sige. Mosunod gyud mo. Oh, nya ningon mas Jesus, ibaligya ang tanan mong katigayonan ug ang halin ipalit og raffle ticket. Ah, mosunod mo ana. Oh, nawa dai ingon, "Ah, ayaw sa pader kayo. Unsa na lang atong puy-an?" Pabiyaan man gani niya ang balay, ang uma, ang amahan, inahan, asawa, anak. Pabiyaan niya, mosunod mo ana. Oh, ayaw sa pader, di man sa na literal. Unsa di literal? Si Santiago nisunod ana. Si San Pablo nisunod ana, Pedro Calungsod nisunod ana, Lorenzo Ruiz nisunod ana. Nya dili literal. Hindi, hilong lagi mo. Ah, sige na lang. Practice-practice na lang mo. Biyain na lang ng inyong kwarta. Ipalit na lang ng raffle ticket. Ug makadawat mo dagkong ganti. Ah, unsa may mga dagkong ganti? Sa ato pa lang premyo daan, dako-dako na na eh. Oh, usa ka first prize 500,000, kadako na na. Nya lima katag 100,000 ang second prize. Ah, kadako ana. Unya pila to? Walo katag 50,000 third prize. Dako na na eh. Nya naa pa gyuy consolation prize nga 40 katag 15,000. Ah, dako ana. Pero ikumpara na nimo sa premyo nga gikas Ginoo, porting gamaya, wa ra na sa tumoy sa kuko sa kumingking sa imong kamot. Ngano man, kay ang ipremyo sa Ginoo kada nato hatag sa atong kwarta nganhi sa simbahan para sa mga nanginahanglan, kay nanginahanglan marong atong simbahan, ihatag niya nato ang gatusan kapilo sa atong gihatag. Dakuan ang premyo ha? No? Pananglitan, mopalit kag usa ka ticket, 200 pesos, ang iyang ihatag nimo pila man? 20,000 pesos. Nya ug mopalit kag napo ka tickets, mo kantidad og 2,000 pesos. I-times na sana siya 100, pila na may iyang ihatag nimo? Siguro gina 200,000 pesos. Oh, na naka sa second prize, duha pa kabuok. Hawa mo kasabot? Onya kay nipalit man ka og 50 kabuok tickets. Pila may kantidad na ng 50 ka tickets? 10,000? Oh. Dinam sa kamaoy no amukan. Pila may kantidad na ng 50 ka tickets? 10,000. Oh, 10,000. I-times naman sa na niyag 100, pila na may imong madawat? 1 million. Ah, ni sobra na kas first prize. Ni sobra kas first prize. O nya kini apil man kaning atong one stop challenge nga 20,000. Usa ka stub, 100 ka tickets. Abi sa dili pa ka mabunutan inig para atong premyo nga yutanon. Ang premyos Ginoo na i-times na niya 100, that is 2 million. Kaupat pila ang atong first prize. O nya nipalit man kag lima katag one stub. Pila naman na? Bali ang imong gipalit kay 100,000 na ticket. I-times mo sana niya og 100 gyapon, pila na may imong madawat? Ha? Uy, pila ay? Pila? 10 million. Sus, layo ang nagbiya sa atong kuan. Nya siguro gina kay ingon man siya kada nato hatag. Nya wa ka mangayo og bayad. Iya man ginang i-multiply og 100 times. Nya duna pa nay plus. Naa pa nay plus. Unsa may plus ana? Ingon ni siya, og kinabuhing dayon didto sa langit. Ang pakapin mas dako pas gipakapinan. Tagaan kag 10 million diri sa kalibutan, kay nihatag man kag 100,000, unya plus pa gyud eternal life in heaven. Mao nay gustos Ginoo nga atong pangandoyon. Ayaw ning pagkaon, ayaw nang siging pakulor sa buhok, ayaw nang pag kuano ng mga balay, mga sapatos, uban pa mga igsusulob, pulos man na madunot. Ayaw ana. Nya magpamilagro gyud ka para kani imong lawas maulian sa iyang kasakit sa tuhod. Ayaw na, padung na na malata. Kanang imong tuhod nga galisod nagtikang sagdanan, ayaw na na ipaayo. Unsa man? Imo na lang na siyang ihalad ang imong sakit o kasakit ngadto sa Ginoo. Unya kung iyang ayuhon, ingka ah, gipakapinan. O, ana, pakapin ra na siya og ayuhon ka kay mamatay ra man gyapon ka. Ah, kadaghan ang nipalit na tog slot, nangamatay na. Sige, magani kog misa kay bisag gabii na kaayo, mo text man, "Pader, misahe ni pader kay namatay nako." Puya na misa kapoy. Mana ko ba usahay kay kani sa laging may pagka kapoy baya sad gikan pakabuntag sayo hangtod na gyud gabi. Nya moingon din na Remy kani atong sekretary. Aw, og ikaw mo misa ka, human na ning imong alas 8:30, makaya pa nimo. Nako, kapuya sa daan ay ingon ni siya, sige ra ba kuno nig tan-aw sa imong misa. Nya mo palit ra ba ginig slot. Nangandoy gyud sila makamisa ka kay last na ra ba lang niyang night karon. Ah, bisag alas 10 gabi akong misahan oy. Oh, makakuha-kuha man sa Ginoo arang-arang nga kolekta. Ah, okay ra sa ni, bawi-bawi ra. Pero dili na maoy mo, di na mo atong panganduyon. Ang pagsakripisyo nga nimisa ko didto aron sila makasabot nga kini di ay ang atong gibuhat dinhi sa kalibutan, bisag magsige pa tag support sa simbahan, lumalabay ra ni. Pero ang imong pagundang pag-support sa simbahan, ang imong pag biya sa imong mga kabtangan aron imong ihalad sa imong nanginahanglan nga mga kaigsuonan, kana mao'y importante. Ayaw nang madunot, ayaw nang lumalabay. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Esteban wa managana pagsulti nga ang Ginoo nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Mesiyas, bisan pag gialirungan na siya sa mga bakakon o mga gamhanan nga buot mo patay niya, mipadayon siya sulti. Unsa may nahitabo? Ang iyang lawas patyono na kay gipasanginlan man to siya, pero ang iyang naong midanag nga mura og anghel. Ano? Ilingay mong tupad. Ingna, tanawa akong naong midanag ba? Pangutan ba? Ingna, midanag akong naong. Ah, labi na bana ka, nga iglingi nimo si mga asawa, "Danag akong naong dahil sa tamparuson kuno ng naong nimo." Wa pa mo kauliis imong kahubog, buanga ka. Unsaon pagdanagan ng imong naong nga porti man daghanan nimo og sala, buangon man ka kaayo. Nya daw pa gyud kay ka, sige pa gyud kag paningil anang utang, kinsa may mudanag ang naong ana? Ikakita atong utangan, ikakita sa imong naong, mura kag yawa, oy, sibat og dagan. Pero manggihatagon kay ka, mura kag si Jesus, sige yung hatag, siging hatag, ah, danag ng naong nimo, pangitaon kas mga tao. Pangitaon gyud ka. Nya ganahan kay sila mo tan-aw sa imong naong bisag wa pa kay hilamos. Ganahan kay sila mo tan-aw. Pero daghan gyud kag make up, ala, pakuan gyud ka dito, pa-parlor gyud ka. Unya perti nimong istriktaha, perti nimong kusuga maningil anang utang, hinawayon pa kay kastanan, ba, naong nimo. Awp pa na sa kandila nato. Oh, di man din ni awp ang kandila. Sigang kani. Awp pa na sa solar nga punder. Mao na ingos Kristo ay mo sig pangitag milagro. Ayaw mo ka-interes anang milagro ha, mga igsoon. Ayaw. Kung naa man na, isipan na lang na nga pakapin. Ang ato gyung kainteresan, giunsa nato pagtuman ang sugo sa Ginoo. Karon ang atong halin sa atong slot, aw sa lahat naman, atong ticket niabot na og. 3,704 ka tickets. Ah. Unya ang nag-pledge sa One Stop Challenge nga tag 20,000, niabot na sa 19,000. Ah. Pero duha pa'y na-remit, duha pa, napay 17. Nya daghan naman aning moingon, "Pader, og mukuha ko ana, maapil ko sa One Stop ko nya, anam-anam og bayad nako." Siyempre, nga kanus-a man humnon og bayad nako, kutob man na sa kuan kanang ano sa ni July 25 ana. Ingon sila, "Aw, okay kayo, pader." Ana, no, mo nang nidaghan ang atong kuan, atong One Stop. Pero may tag dili mo bakakon, masig igo ra mo ni kuhag One Stop, unya dili mo mobayad, ah, na impierno dayon mo, kay pamakak man na, no? Pamakak mo na kuha gani kag One Stop, good as sold na gina siya, good as sold na, ha. Pero hinahinaya na inyong bayad. Karon ibaligya nimo imong motor na, nya human ang halin imong ipalit. Sunod adlaw ang imo na sang refrigerator imong ibaligya. Ang hinahinay lang ba? Sunod ang imong laptop imong ibaligya na, cellphone baligya. Oh, siya arog di ka kabayad anang One Stop. Pila ganito imong madawat balik og mo palit kag One Stop? Pila imong premyo gikas Ginoo? Pila to? Pila ba? 20,000 man times 100. Pila ganito? 2 million. So inig kadawat na nimo sa premyo gikas langit, mopalit din kag tulo ka buok refrigerator. Nya tulo ka buok motor. Kaya na kay na nimo 2 million na guna. Pero ang problema kay di gid mo motuo. Mga buangon ta. Mo na ingos Kristo, ang buluhaton nga ipabuhat kaninyo sa Dios mao kini nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang mutuo manindog. Ang di mutuo manguli na lang.